adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ato karong gisaulog ang Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, Easter Sunday. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 20, versikulo 1 ngadto sa 9. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa simana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Bidagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an na ngadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Milili siya sa lubnganan ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundi linukot lang gihapon diha sa iyang nahimutangan. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.